Istorya ni Juan. Dili ni si Juan tamad, kundi si Juan na historiador. Kumusta kayo mga kaistorya? Aniya na po ninyong host na si Paul diri sa Istorya ni Juan. Kumusta tamo diri mga kaistorya? Gikan diri sa Singapore nang isa ka maayong adlaw kaninyo diha mga kaistorya nato diha sa Pilipinas. You are about to watch new created short stories na ang title kay Ang Naupaw nga Lasang in Bisaya version. Thank you so much mga kaistorya sa atong mga bagong mga subscribers din ang atong mga bagong mga kaistorya nga on board diri sa atong Istorya ni Juan. Daghan kayong salamat diri nga niabot mo og nagsige pagyabon og +1 ang atong Istorya ni Juan atong channel din og daghan kayong salamat sa inyo diha sa atong mga bagong mga kaistorya og syempre sa atong mga daan og existing og loyal na mga kaistorya nato diha nga naminaw. Wow! Okay, dayon syempre ganyan itong mga birthday celebrants. Kumusta mo diya mga birthday celebrants na to? Itong mga nag-celebrar karong adlaw o swerte ninyo mga kaistorya na-publish ang atong video adlaw nga tao mo. Joke lang mga kaistorya. Ay ganyan yung video. Pero maay kay para mag-greet mo mga kaistorya diri sa atong programang labi na diri sa atong bagong programang New Created Short Stories og happy birthday kaninyo diha mga kaistorya nato nga nagpapansit karon og nangimbitar bisig pangimbitar og busy ang ilang kusina og baka kay ilang kusina karon og sige og luto og gutad og mga utanon utan day mga kaistorya inyong mga handa karon dili day pansit. Bitaw mga kaistorya pangimbitar promotion yung mga silingan mga kaistorya tagay tanong pansit mga nga na mga kaistorya siyempre og para malipayon tawag maayag samot tatong adlaw nga gikatawhan adlaw nga nabuhi ta ning kalibutan og siyempre katong mga nagselebrar atong gahapon o mga previous days o karong simanaha o last week or this week, happy birthday sa inyo mga kaistorya o belated happy birthday sa ato mga kaistorya nga nasa kaning nahuman na ilang birthday karong simanaha or mga previous weeks pagid no. So sa entire na bulan sa Nobyembre, last day na day karon mga kaistorya sa Nobyembre kaning sa time nga nag-record ta no. Og sa atong mga Disyembre na mga tibok bulan sa Disyembre, kantahan na nato mga kaistorya ang atong mga birthday celebrants. Music maestro please. Pansit mo mga kaistorya o kung nansa may mga naihumba dya hinay-hinay lang. Ayaw palabi mga kaistorya o labi na nga naihumba nga naipataban nga itlog. Uy ka na delikado mga kaistorya palabi okay o syempre katong mga si Ethan Sipat mga kaistorya akong pagumangkon nga pero may kini siya nga paano. Ethan, kumusta yung scooter ya? Maay na ba? Ay nako. Og kini syempre ato mga kaistorya ning kasaba cake nato diya sa Rapa Streets diya ila Sir Nile. Ana mo diya silang lamian Rapa Streets mga kaistorya og lami gini mga kasaba cake diya no. So pwede mo maka-order silang YouTube sa ilang Facebook nga page mga kaistorya o order lang mo diha sa Dakbayan sa Cagayan de Oro City isa ka delikasina na siya mga kaistorya o siyempre sa itong mga tres panyeros gihapon sa Cebu Southern Motor dahil sa Isuzu Cagayan de Oro City mga kaistorya
diha Neil kapisin og hinahinay lang po ito mga kaistorya sa ato mga mga virus dia mga kaistorya wala ba gini siya piliyon mga kaistorya. So syempre maghinay-hinay ta buyan kitag mask o proper protection mga na dapat na itong in place permi no o social distancing mga something mayon na mga kaistorya o hugas permi sa itong mga kamot o dalat ag alcohol ana gina siya mga kaistorya. So syempre diri sa itong Maharlikan's Code kung gusto mo itong mga muna akong isa ka channel mga kaistorya kung gusto mo magtuon o mga programming na mga related mga kaistorya makatuon mo diyang daghan mga kaistorya. So visit lang mo sa akong isa ka channel mo ganing gitawag nga Maharlikan's Code kung gusto mo mag-develop og mga website or mga software diha lang mo tune in na sa isa sa akong mga channel. O syempre diri sa atong ipa-skill na classified ads nato diha sa Pilipinas na akong gihimo mismo para kaninyo diha sa atong mga kaistorya diha sa Pilipinas. Libre ra na og ay mo kaulaw submit na joke lang. Og syempre diha sa kang Carlos Dora diha gyapon sa iyang SCL Dora Software and Hardware Solutions diha sa dakbayan sa Cagayan de Oro City, corner 2nd to 21st Street, Nazareth, Cagayan de Oro City. Og syempre sugdan na nato mga kaistorya, di na nato lang ayon pa. Isa ka adlaw na isa ka hakog kaayo nga isa ka negosyante nga niabot sa isa ka peaceful kaayo na ug awaaw kaayo nga komunidad diha sa sitio dili lalim. Ang mga tao mahigugmaon kaayo ug ginaampingan nila permi ang ilang mga kabukiran labi na ang mga lasang nila. Og simple lang kaayo ang ilang mga kinabuhi kaniadto ug wala sila nasayod kung unsay hitsura sa ilang isa ka syudad nga dako ug unsay modernong hitsura ug panamit sa mga tao na taga didto. Ang ilang barangay captain na si Arturo ug ang iyang mga gingsakupan sa ilang komunidad. Tara, og atong paminawon ang storya na original natong gihimo mismo diri sa storya ni Juan na ang title kay Ang Upaw nga Lasang. Chief Arturo, nainiabot nga isa ka tao, Chief. Ngalain man og itsura. Dili pareha sa ato panamit. Ay kaayo ang yang itsura og murag taga-syudad kini nga tao. Naa daw siya'y tuyo kanimo, Chief. Oh? Ha? Nainiabot nga isa ka tao nga taga-syudad? Pasulod ka na. Basin nasalaag lang ka na dire sa atong sityo. Ug ato na siya dapat atimanon ang atong bisita. Hi, Chief. Kumusta ka? Okay lang ako. Ako diay ang isa ka negosyante nga nagpuyo sa syudad. Interesado kaayo ko sa inyong lugar. Oh no! Pagkagwapo o pagkanindot sa inyong lugar, Chief. Labi na, labong pakaayo ang inyong mga lasang, diri no? Atimado kaayo ninyo ang inyong lugar. Ug hurot
ang akong bilib kanimo sa kadagang kahoy na mga hinog na kaayo. Putlon. Kung yanhi ka lang, kung yanhi ka diri, na nagka-interes ka lang sa among mga hinog na kaayo ng mga kahoy diri sa among bukid, nasayop ka og ari. Dili na mo pwede pang putlon og ibaligya kanimo. Nahadlok mi sa unsay may tabo kanamo ug sa syudad kung wala nay mga kahoy nga nahibilin sa kabukiran. Wala man ko ni ari paraan na chief. Ni ari ko para maghalad kanimo og isa ka espesyal na tinapa. Gikan pa og syudad. Wow! Wow! Moday nang imong tuyo radiri kanamo ug para manghatag lang sa lamian og paborito namong mga sudan dire sa among gamay nga komunidad, ang tinapa nga gikan og syudad. Oo kaayo, Chief. Daghan kaayo kong dala. Ana isa ka truck nga tinapa nga gikan og syudad. Tawaga og tipuka tanan ang imong mga katawhan para mabusog ug magpista mo karong gabi una ug magpakabusog ka mo og maayo. Plus, inibusog na kaayo ka ug ang imong mga katawhan. Tubili dayon ang inyong lawas ug lala kaayo nga bino. Para himbing kaayo ang inyong katulog ug ang imong mga katawhan diri. Kay bawgod ang hakog nga negosyante nga dili gud musugot ang ilang chief ug mga katawhan nila nga pamutlon ang mga kahoy nila sa ilang kabukiran. Pero maunang giilad si Chief Arturo ug ang mga sakop pinaagi sa ilang weaknesses nga nagdala kini og isa ka truck nga tinapa para mabusog sila ug ayo ug gipainom kini niya og mga bino nga isog kaayo na wala taw nasayod ang mga katawhan ug mismo si Chief Arturo. Naghubog sila tanan ug perteng haguka nila sa tanan. Ang hakog nga negosyante nagdala ug daghang mga trabahante nila nga busy kayo og pamutol sa kahoy nila Chief Arturo. Karon dili na sila makamata pa. Ug tara mga batos, sugdi na ang pamutol sa mga kahoy taman sa inyong maputol ug dali na mo. Makarga na nato dayon ang mga kahoy ug manguli na kita sa atong syudad ug ato kining ipamaligya didto magkakwarta tagdag ko. Perting daghana pa kaayo sa atong mga kahoy diring aning lugar ani. Okay boss. Wow! Tara na! Lumbay tao pamutol sa mga kahoy, boy! Dagan!
Nagsigi na og pamutol sa kahoy ang mga batos sa hakog nga negosyante. Walay pake sa unsay epekto nini sa atong kinaiyahan kung naupaw na ang kabukiran nato og sa dihang. Nahibalan kini sa inahan sa lasang. Ug naghilak kini sa iyang mga nasayran gikan sa mga langgam sa kahanginan nga nagsumbong kini sa inahan sa lasang. Gipangputol ang akong mga kahoy. Wala man lang permit ug puli na ilang gipang tanom. Sa agoy mga naputol gina ko mga dagko kay na mga kahoy. Asa man di ay sila Chief Arturo. Wait, kikilan sila Chief Arturo. Kiyang tibok komunidad inahan sa lasang. Muning nga rin dinigan mo kay kikilan sila sakop na negosyante. Nga niabot sa ilang komunidad. Nakatulog sila tananay. MJ! Sakitan kung ayaw sa gibuhat. Aning hakob nga negosyante. Gipangputol nila sa halos ng mga kahoy nako. Magbantay sila kanako. At doon ako mismo og akong masayran kung unsa ni katinuod. Una ko i-judge mo. Nagbiyahe na ang inahan sa lasang og nagpatao-tao kini nga nagsakay og kabayo para masayran niya mismo kung unsa ni katinuod ayha siya magbutyag sa iyang panimalos sa mga dautan. Abot na ko din. Tinuod din ay nga gi-report sa ako sa mga langgam. Gipangputol gyud ay nila ang halos mga kahoy nga pila ka tuig gani nga akong giatiman para managko og maayo para makaprotektar sa mga katawhan. Ug ila lang kini gipangputol nga wala may mga permit ug walay saktong paagi para mapulian kinarang akong mga naputol nga kahoy. Bantay lang ni sila. At tuon sa nako si Typhoon Kulba para isomon nako ni siya nga magdala og daghang ulan og hangin isip kapayaran sa akong kalagot aning mga tawhanang mga dautan. Uy! Niabot ang inahan sa lasang nga perting sukwa kay gini. Adlaw kanimo, Typhoon Kulba. Kay baw naka sa akong tuyo pag naako dire sa inyong lugar. Gisomon tika para magdala og hustisya sa akong mga kahoy ug sa atong kinaiyahan. Sa mga taong hakog perting daghana sa akong mga kahoy ang ilang gipang putol karong adlaw.
ug walay saktong pamagi kiniini. Sure, inahan sa lasang. Karon dayon mag-ipagawas nako ang akong kusog nga ulan ug hangin para manalasa sa mga taong dautan. Adto nako. Bye-bye sa inahan sa lasang. Ipagawas na nako ang akong kakusog kabangis sa mga taong dautan. Hangin nagkusog nga ulan. Buhos ninyo karon dayon. Ug ang akong army sa distraction. Lusog na mo! Grabe ang danyo sa bagyong si Kulba. Sayang kabangis ug kakusog sayang dala nga ulan ug hangin. Mao kini ang kabayaran sa mga taong walay pake sa kinaiyahan. Ug nakamata na silang Chief Arturo sa ilang lahom kaayo, nakatulog sa ilang kabusog ug nangayo sila ug pasaylo sa inahan sa lasang. Sakit akong ulam pa akong ulo. Mura kong na-hangover. Inahan sa lasang. Pasaylo intaon kami sa among nahimo nga wala mi kapantay nga giilad lang di ay mi sa mga taong dautan ug hakog sa kwarta. Oh no! Sa imong kalagot na damay ang kadaghanan. Isip paila ka namo sa among kasaypanan. Sukad karon dili nami magpailad ug tamnan namo og daghang kahoy ang among among atimanon kini ug ayo ang imong gihatag nga protection kanamong mga katawhan ang imong mga kahoy sa bukid. Dire ranta ko to mga kaistorya. Og kabaw kong nabitin mo dire sa atong storya dire sa storya ni Juan. Og kabaw kong nabitin mo mga kaistorya. Og syempre kani atong bagong storya dire na sa atong gi-share dire sa atong programang storya ni Juan. Mo kini atong new created short stories. Og kani gidedicate naton ning istorya sa atong kinaiyahan mga kaistorya kay ginanglanon ginaton na magtanom og mga kahoy diya sa atong kabukiran no. Kung dili ta magsigig pamutol o mamutol man lang pero responsable kay mga kaistorya kay lisod na kayang kinaiyahan karon nga sige na tag kada typhoon na lang sige na lang kabaha og halos tagkusog na kayo mga typhoon karon mga kaistorya. Og atong mga kabukiran hawa na kayo ug wala gi mga kahoy kay mutabang unta og suyop og tubig gidala sa mga ulan ug kani mga bagyo mga kaistorya dili ni siya mobanlas dito sa mga kabukiran sa atong mga kabukiran mga create mga landslide ug sa syudad ug ano nang lapok kay atong mga kasyudaran mga kaistorya labi na magbaha
ay tungod na sa bukid mga kaistorya nga nang upaw na dito no, na may mga lapok niya na banlas o syempre madala diya sa syudad kay tanan na mga illegal na mga nag-loggers mga kaistorya is dalhon gina nila sa syudad no, asang dagko ng mga ekonomiya o dito gina nila i-offer o syempre mahal na kay siya pag-abot diha no mga kaistorya. So dapat ato gini sila nga timanon ug kaning storya gi-dedicate nato sa atong makinayahan sa atong kinaiyahan kay tabang kita tanom ug dapat na kita kada mga Pilipino magtanom kita mga kaistorya og mga kahoy kung maka lugar ta o ma-required gyud ta dapat sa atong gobyerno mga nga na mga kaistorya. So magtanom kita kay mga bukid na daw karon nga upaw na ug halos sila nagpamutol mga kahoy mga kaistorya. Pila ka tuig na siya nga gipadako no, mga dako na kayo mga 20 years na nga gipadako na nakatabang na niyag maayo protector nga dili ma-landslide ang mga lugar ug dili siya ug gamay na lang ang tubig unta dapat na makaabot sa syudad kay didto pa lang daan ilan ang ipang suyop mga kaisoda, pila na kagalon sa ilang masuyop. So tanom tang mga kahoy po no, mga lugar ta mga drive ta na mga kaisoda ug tabang taga unsa atong ma-contribute sa atong kinaiyahan ug dili ta sige pamutol kay sa mga kahoy ug mura na tong lesson mga kaistorya kay mobalik kung balik na sa tuwa ug dapat na gitay mga protection ngayon na kay ang kahoy mabuhi gina sila palag wala ang mga tao mga kaistorya mo na siya. So makinaihan wala gina sila diya mabuhi gina sila balang may tao pero kung tao dili ta pili mabuhi nga walang kinaiyahan mga kaistorya. So mo nang gingon ni Pastor Polo Sikibuloy mga kaistorya nga dapat dili kita mag dili ginato na sila pamutlon ug maayo kay lisod kayo mga kaistorya, lisod kayo siya dili ta mabuhi mo nang gingon na dili ta mabuhi kung wala ang mga kinaiyahan kani mga kahoy ug atong kung pero kani sila kani mga kahoy mabuhi ni sila pag bisag walay mga tao wala ta. So muna siya mga kaistorya magkatabang na sila maya ganato ug dapat na ginato nga mag tinabangay ug makalugar ta pohon makatanom tag kahoy mga Pilipino sa mga backyard or asa dia mga bukid na mga tanom nga drive. So apil ta pohon uli ta mga kaistorya makauli ko dia syempre magtanom gyud ta mag-contribute na mga kaistorya mamalit tag kahoy mga gagmay ato itanom. So ato lang nang i-vlog pohon so atong i-share din sa atong programang istorya ni Juan para gamay na tong butang makatabang ta mga kaistorya. So mo na syempre para dili ta sa mga baha mga kay mga kaistorya kay destructive na kayo ug mo gina siya dapat na tong buhaton kay lisod kayo mga kaistorya wala kita buo kita lugar. Okay mga kaistorya ug daghang salamat diri sa pagpaminaw diri sa atong programang Storya ni Juan kay may share na to diri yung atong or natay i-dedicate na mga storya dinhi labi na sa atong mga kinaiyahan ug ibalik na to atong kaayo sa atong kay kinaiyahan mga kaistorya kay importante kayo na para maiwas ta sa mga distraction kayo na mga so nagsunod-sunod ang mga bagyo so lisod kayo mga kaistorya lunod kita ni style ang mga kaistorya. So mora na og kung namoy mga birthday celebrants mga kaistorya comment lang mo diya sa ubos og atong i-share dinhi og mag-greet ta mo diri sa atong Storya ni Juan og ato po tong i-shout out diha sa atong diri sa atong channel para mag-flash po muna diha mga kaistorya. Comment lang og ay magkaulaw. Okay mga kaistorya og syempre pasalamat kaninyo dia namina mo ug pag nagilik diri sa Storya ni Juan ug gusto katong wala pa mga nag-subscribe please consider subscribing mga kaistorya ug para makapaminaw pa mo mga videos na atong mga created stories dinhi o mga short stories ato pa na siyang i-random mga kaistorya kung makakuha na patag mga short stories. So ato lang siyang i-switch para
napoy trail, napoy kulbahinam, may na mga kaisara, so napoy pang inspiring na mga stories na susama ni ini. Okay, so diri lang ta ko to mga kaisara. Dengan salamat sa atong pagpaminaw diri sa atong storya ni Juan. May God bless us all. Thank you and bye bye.